Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, muhari unta ang panaghiusa, ang paglaom sa usag-usa ug ang kabalaan sa kinabuhi. Labi na gyud dinhi sa atong nasod, mahunong na unta ning panagsumpakiay, panag-away sa atong mga leaders, labi na sa atong mga politicians. Ang ato sad nga mga benefactors at donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, gipadayag mo sa kalibutan ang kahayag sa imong himaya, pinaagi sa pag-abot ni Kristo nga gianak sa Birhen. Itugot nga among sa ulogon sa hugot nga pagtuo ug buhi nga gugma ang misteryo sa Dios nga nagpakahimong tao. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa, tagalungsod siya sa Sora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babay ang anghel sa Ginoo ug miingon, wala ka manganak, apan karon magmabdos ka og manganak og lalaki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga gidili tungod kay magmabdos ka og manganak og lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok kay sukad gayud sa iyang pagkatao. Ihalad siya ngadto sa Dios ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel gikan sa mga Pilistihanon. Unya milakaw ang babay o giingnan ang iyang bana. May tawo sa Dios nga miduol kanako ug makahadlok ang iyang panagway sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kundiin siya gikan ug wala usab siya mutug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya nga magmabdos ako og manganak og lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako mag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o magkaon og bisan unsang kalanong ginadili tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios ingon nga Nazareo sa tibuok niyang kinabuhi. Ang babay nanganak og lalaki o ginganlan niyag Samson. Ang bata mitubo ug ang Ginoo nagpanalangin kaniya ug ang espiritu sa Ginoo misugod pagahom kaniya samtang didto siya sa kampo sa Dan tunga sa Sora ug Estaol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pun ako sa imong pagdaig, o gawiton ko ang imong himaya. Pun ako sa imong pagdaig, o gawiton ko ang imong himaya. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga magatag kanako og kasiguruan. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Dios ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Pun ako sa imong pagdaig, o gawiton ko ang imong himayan. Kay ikaw ang akong gilauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Dios, sukat sa akong kabatanon.
kanimo nagasalig ako sukat sa pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Un ako sa imong pagdaig, ug awiton ko ang imong himaya. Maghisgot ako sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Dios, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Dios, gitudloan mo ako sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat. Hun ako sa imong pagdaig, ug awiton ko ang imong himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausad kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa panahon nga si Herodes mao'y naghari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi atubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili naman makapanganak si Isabel o siya o si Zacarias tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan pagkapari atubangan sa Dios diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog og nahadlok siya, apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Isabel mo anak og lalaki. Nganli siya Juan, ini katao niya,
Magmaya ka og malipay ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gayud siya moinom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo, og daghang mga tao sa Israel dadto niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo og makabaton siyag espiritu o gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan og mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, og ang katawhan andamo niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon kuman pag-ila nga tinuod ang imong giingon kanako? Tigulang na ako og tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti o pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon. Og tungod kay wala ka man motuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Niining higayuna naghulat ang mga tao kang Zacarias og nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paggula niya dili na siya makasulti kanila, busa nagtuo sila nga nakakita siya pananawon sulod sa templo. O tungod kay dili man siya makalitok, bisag usa ka pulong misinias na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel, o wala mubiya sa balay sulod sa 5 kabulan. Miingon si Isabel, karon mitabang nagayod kanako ang Ginoo niining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan at tubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ka, O Kristo. Ang katapusang letter sa word nga hope, unsa man? E. So muna naroy atong ikaupat marong adlaw sa kuan, ang ato sang pamalandong na sa letter E. Unsa ganitong H? Humility. Ang O? Ang P? Prayer or piety. Ang E? Kutob sa nakaatin sa atong Advent Recollection kay bawo na mo, excellence. Unsa man ang binisaya sa excellence? Asawan? Ang labing maayo nga mahimo nimo. Excellent. Nya, kung imo na nang buhaton, matod pas Tagalog, sana, kagalingan or magaling, ano? Kung imo nang buhaton, daghan jud kag achievements. Kanang mga tao nga kanunay naningkamot nga the best gyud ang effort nga iyang ihatag og ang focus og ang sakripisyo nga iyang ihatag sa iyang buhat, doon na gid nay maayong kaugmaon. Lingi ay imong tupad. Ing na excellent tanang imong naong. Ing na ka na imong naong ba excellent? Unsaon man pagsukod ang excellence. Sa kalibutanon nga sukdanan, kinahanglan gyud makuha nimo ang
gitawag og honorable or honors. Muna daghan kayrong nag-away tungod anang title nga honorable. Hangtod god barangay konsehal mag-away tungod lang anang title nga honorable kay mangita gitag honor. I-post dayon sa social media o sa newspaper, top notcher, board top notcher, bar top notcher. Ano ba? Honorable. I-post dayon sa atong social media kinsa tong na-elected pagka senador, pagka congressman, pagka sa pailain dia, presidente, vice presidente, konsehal, board member. Unya resulta ra day mag-away, mga way batasan. Oh. Maunay honorable, magsigig away, dishonorable. Kita kag taong palaaway, i-honor pa na nimo, magsigig sinawayay, magsigig gasto sa kwarta sa atong nasod, bilyon-bilyon para las away. Wow, mga dishonorable. Ngano mang na dishonorable nga honorable man ta na sila. Tungod kay dili excellent life ang ilang gipuy-an. O unsa man ang excellent life diha sa matas Ginoo, makita nato sa atong unang pagbasa o sa atong ebanghelyo ang kinabuhi ni Manoah, kinabuhi ni Isabel, ni Zacarias. Number 1, ilag yung gihalad sa Ginoo ang ilang kinabuhi. Bisan pag muragway paglaom nga mga anak sila, sige lang yapog alagad sa Ginoo, sige lang yapog simba. Kita usahay, dali man kayo ma-discourage. Hutdon ko ning siyam kaadlaw sa misa di Galileo, aron ko mulampo sa akong tumong. Paghuman sa siyam kaadlaw, na failure manoon. Mahay dayon, why ayo. Hutdon ko ning misa di Galileo, sundan pagid nako sa nobina sa Santo Niño ini ka Enero. Hutdon ginakog tambong aron lang gyud ko makauyab pasti lang gid. Wa na man ginoon kauyab unya katong imong crush nakuha pagis imong best friend. Sus, makaingon ka may pamatay. Way ayo ning Ginoo. Ayaw sa tanan natong buhaton, nindot man ang resulta o bati, ihalad nas Ginoo. Kay paras Ginoo, kung imo ganinang gihalad, imo ganinang gibuhat aron malipay ang Ginoo, kana excellent work na siya. Kanang imong colors buhok, makalipay nas Ginoo. Kinsa may gihalaran nimo ana. Kanang imong kilay karon, kinsa may gihalaran nimo ana. Kanang imong pilok nga sinumpayan naman na, baog-baog pa, kinsa may imong gihalaran ana. Kanang imong lagom-lagom nga naong nga imo nang gipaputi, kinsa may imong gihalaran ana. Kanang paningkamot nimo siging inom anang pills para di lang yung ka magmabdos, kinsa may imong gihalaran ana. Makalipay nas Ginoo, kanang imong pagpalaygit, kanang pagsigig suksok anang ayude, makalipay na. Ha? Uy, kanang sige nimong duwa anang cellphone, siging cellphone hangtod kaadlawon, hangtod buntag, siging cellphone, naong nimo analagid sa cellphone. Sa makalipay nas Ginoo, kinsa may gihalaran nimo ana? Basig ang yawa. Mao na ha. Una, ang tanan natong buhaton, ang Ginoo mo'y atong lipayon. Bahala nagsawayon ta. Ako bitaw, sigihan man kog saway. Naong nimo pader, sige na lang kag pangwarta. Na may mga basher po di social media. Naong nimo, mura na lang nag-slat. Hingwarta kang paria ka. Sige lang yung kog baligya og slat. Nga naman, wa man ko magbuhat ani aron lipayon tamo or lipayon ko ang akong gibuhat ani sugos Ginoo para sa kaayuhan simbahan. Buhaton ko ni. Bahala nagdi mo mamalit, total kamo raman say maimpierno. No. Nilingay imong tupad. Ing na pila na islat na palit ni Moron. Ana. Ikaduha nga excellent para sa matas Ginoo.
Kinahanglan nga ang imong gibuhat, ang atong gibuhat, hastang atong giplano para gyud sa kaayuhan sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Kana bang makaayo sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Mao na ang sugo ni Kristo, love your neighbors as yourself. Wa siya maingon, love yourself and then your neighbor second. Neighbor gyud unahon, dili ang kaugalingon. Sige, lingi ako no ng imong tupad, labi na nang natog. Lingi ba? Ing na nakalipay nimong akong baho karon? Nakini akong baho ron ba? Nakalipay nimo? Kamo mga asawa, pangutan ako no inyong bana sa inyong gibuhat karon, nalipay siya? Pangutan na ba? Naaman na sa inyong tupad ang uban, ina, lipay ra ka sa akong gibuhat. Maingon na imong bana, no nga na, kapoy ba ni mo? Pero maingon imong bana, yes, the best. Kana, padayon na siya. Kamu sa mga bana, pangutan na sa nanyong asawa, kini akong pagpangabit, dahil nalipay ka ni. Kini pag sige na kog sugal, sige na kog inom, suyo pagyod, nalipay ka ni. Ana ba? Kamu mga ginikanan, pangutan ako no na inyong mga anak, ing kining among pagsigig yaw-yaw day, dong, nalipay mo ani. Kining among siging sugo, nalipay mo ani. Ana ba? Dili kay imo nang padayonon kay malipay ka. Tanawa ang kalipay sa imong isig katao. Kamo sang mga anak, ing nama kaning among pagsigig duwa aning cellphone o computer, nya nahagbong pagyud ko sa akong exam, kanang nalipay mo ani. Ana ba? Kining among kadakog kaon nga di gid mi manghugas among gikanan, nalipay ra mo ani ma? Ana, no? Kaning dugay kay mi mo bangon, pero dugay sa kayong matug, dugay pa jud kay mo bangon, nalipay ra mo ani, nya di ra bagid mi kapamilo sa among gihigdaan, nalipay ra mo. Ako mangutana sa kuninyo, kinirong gibuhat nato sa simbahan, kining tanan natong project, nalipay ra mo? Kusga. Sige, akong isulti ninyo ha, pila pay atong slot nga wa mahalin. Lipaya sa taon ko ninyo. Atong SBF DAG para giniibayad sa atong mga contractors, human na ilang projects atong kumbinto pero napatay bayron nun, lipayo nato sila, palit mog slot. SBF DAG napay 13,757 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Naas ni siya 16 slot challenge nga tag 8,345 na atong nadawat. Yang hali nato sa SBF DAG 46,243 na. Lipay kay taani pero niya pagyoy sobra nga pamahalin, makaguol pa ni gamay. Palit mo ha, Kotob Pizza 25. Unya kaning atong Santo Niño's Healing Gifts, bag-o ni natong slot para sa atong Christmas celebrations o sa Santo Niño nga festivities ika-January, atong halin 3,384. Napay 36,616 ka slots nga available. Makalipay gini kun mo palit mo ani tag 100 pesos ra gyud. Nya nasa ni 25 slot challenge nga tag 2,500, nakadawat na sa tag 48 ka slots. Aka challenge. Nya nga tong lugaw, kani hapit na jud ko malipay ani. 72 to ka slots, 3,500. Ang atong halin 63 na. Ang atong kuwang 9 na lang. Hotda na inyo karon 3,500 ragon ni. So pakpakan na to ang namalit og slots. Kay nakalipay ni nato. Labi na gyud mahurot dayon ni karon. Ako bitaw na ako'y experience di hinon tanan pero nadyo ko'y the best nga experience karong bag-o. Sige marog imbitar na ako ang mga kompanya, misa, Christmas party. Kabaligyaon kita kay kog slot pero mura man sa kog mauwaw. Naku adto lang jud ko mamaligya sa simbahan oy. Kanang ang nindutan kita ko ba kamo inyo kong imbitar paliti kon yung slot ana unta ba pero gidungog Dios Ginoo akong pagampo dunay usa ka kompanya nga akong gimisahan nga ang ilang pinaka-head ba kanang murag tawa CEO ba nang tawag ana giingna niya ang tanang nanambong sa ilang kuan kanang ilang party mo palit gyud mong slot gaandam sa envelope gi-distribute gyud niya
Hatag din siya stipend ako pag humas misa ug iyang gipahatag ang tanang slot. Basta lagi hapit mo sa kadangaw ang gibag-os envelope nya iya jud gibalik-balik Father sa slot ni ha, sa slot ni. Tingali ingon siya basig imo nang balihon ang stipend mo na slot nya kanon. Kay dako. Pero uy di ko manguha na kay irespeto jud na nako. Antura ko sa stipend ako tong dadon diri pero slot gito siya. Nakaana ko ba paglakaw nako talagsaon sa to siya da sana all. So ako ning i-announce karon kamo ay namo pangimbitar nako og misa basta di mo palit og slot. Nya kamong mga managers, kamong mga tag-iyang kompanya nga mo imbitar nako sunda to ninyo katong the best kayo nga head nila. Nga ang tanan gitagaan gyud niya envelope niya pasuwat angan kahibaw kay siya unsay sistema isuwat inyo ngan sa envelope niya butangi dag amount si father na mag-igo ana sa slot dito ana niya pag saka nako sa kong room na ay text Father testimonya lang ni pwede ni nimo isulti ay lang ako ngan unsa man akong basa na ako'y amiga Father nga pobre kay ni siya nagtrabaho niya akong giingnan palit og slot ni palit gid siya slot Father usara sa jud ka slot iyang napalit wa sa siya mosultig unsa ingon ni siya abi nimo Father pagka dangtan og mga pila to mga 3 weeks man tingito namatay iyang iyaan nga tiguang namatay nako unsa may nakaayo ani ako pa yung gibasag padayon siya Father pagbasa ron sa last will usa siya natagaan og house and lot. Gibinlan siya house and lot. Kay nakaatiman din siya siyang iyaan na baliwara to niya. Nag-alagad siya dito. Nalipay day kayo adto ang iyang iyaan. O gihinumduman gito siyang iyaan. Wa siya kalimti. Kay dato man to. Gitagaan gid siya house and lot. Nako. Ay kabalaka. Sa sunod, kana na sad siya ay mamatay. Pero may na lang kay nakapalit siya slot pero dili ni ingon ani ha ang atong totoo naman sana kun mo na atong focus ang focus lipaya ang imong isig katawo kanang pagsigig pangurakot des atong gobyerno makalipay ba na natong mga tao makalipay kanang panahon sa eleksyon ug wa na eleksyon magsigig away ang atong mga elected ug non-elected officials makalipay na nato dili kanang ilang pagsigig gasto anang kwarta bilyon wa gani subay-subay ug hain na padong makalipay na nato kining among pagsigig pasa anang sibot dinhi sa simbahan ana makalipay na ninyo uy tubag may nangi-appeal sa dinatong amo kining among pagsigig panindot sa simbahan makalipay ni ninyo kining atong pagpangtukod og mga balay makalipay ni ninyo pagpanghatag na tog bugas nga 5 kilo rice ngadto sa mga taong way gikaon makalipay ni nya ug digin mo mopalit og slot para ani makalipay na nila o kana palit dayon ana ara pag-check kung excellent ba imong gibuhat nya ang last nga makahatag og excellent sa atong gibuhat atubangan sa Ginoo og maghatag natog tin-aw nga paglaom kana giyong makaluwas sa kalag. Do everything to save your soul. Mag-unsa mag naghigugmaay mo, nagsigi mo ingon I love you very much, nothing gonna change my love for you, pero gasigi mo premarital sex, makaluwas ba na sa kalag? Mag-unsa mag-excellent kay ka, top notcher ka sa board exams, pero gasigi ka og puyo-puyo wa mo'y kasal makaluwas ng imong pagkatapnat sir tubag magunsa maggwapa kay ka gwapo kay kastanan pero palakira kay ka bisag kinsa lay imong i-partner sa imong kinabuhi makaluwas na sa imong kalag bright kay kastanan perfect ka kanunay sa exam pero bakakon kay ka may kay kamudag, manipulation, makaluwas na. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Lingi Ina ka ng imong naong, makaluwas na sa imong kalag.
Ina ka ng imong naong ron ba makaluwas na sa imong kalag? Depende. Kung ang imong naong Diyos nun, o ang imong paghatag og share sa imong naong makahatag og kalipay, luwas. Kanang inyong mga sinuloban inig misa, kamong mga babae, kanang inyong pakita-pakita ng inyong shoulder, off shoulder, niya kanang pakita-kita ng kanal dire, sa mana, makaluwas na, dili. Kanang angkas-angkas ninyo anang motor, nga dayon mong jacket dire, niya ang inyo diring ubos, hapit ng inyong kigol na ngakita, niya angkas pa ng motor, nga igwad kayo og angkasanan, hapit na mo na nagtuwad, makaluwas nagkalag, hasta pare, peligrong maimpas. Amay, di may mutanaw na. Mas kusog pa may mututok ka na. Sus, inana palang madri ay ba? Di sa may maana yun. Impas among kalaga na. Kana ba? I-check. Kining akong gisulob, kining akong linihukan, kining akong sinultihan, kining akong binuhatan, makaluwas ba o kalag? That is the final check. Muna ang gibuhat ni Zacarias, na amang siya. Kaya nga naman, iyang gisupak ang kabubutos Ginoo. Wa siya maluwas na amang. Pero ang nisunod sa Ginoo, naluwas ang kalag. Manindog na takatong muluwas o kalag. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios kanunay gayod nga nagpatalinghog sa atong mga panginahanglan. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga puno sa kasibot, ang simbahan musangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, ngadto sa tanang katawhan, ilabi na kanila nga atua sa halayong mga dapit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, mupakitag espesyal nga pagtagad alang sa mga kabos ug sa mga wala nahasulod sa ilang mga programa o pagserbisyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga pamilya ug ang mga katilingban magmapasalamaton tungod sa mga panalangin nga ilang nadawat, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sama kang Maria, kita isip katilingban o binugtong man, maninguha nga mukabot ngadto sa atong mga silingan, nga labing nanginahanglan sa atong mahatag nga tabang, material man o espirituhanon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang atong mga hinigugma nga mihalina, dinanagan sa kahayag ni Kristo, makasinati sa malipayong presensya sa Dios didto sa iyang gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Dios among amahan, gipadayag nimo ang imong kaluwasan pinaagi ni Kristo. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ng taas sa Ginoo Ang sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. alang sa pagay maya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron kining mga gasa nga among gihalad dinhi sa imong altar, santo sa pinaagi sa imong gahom kining among gihalad sa among kahuyang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom, Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa nga among nadawat. Himoa nga magtinguha kami sa pagsaulog sa umaabot nga pangilin, aron magpasidungog gayod kami sa pagkatao sa among manunubos uban sa malinis nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine excellence nga maoy makapatuman sa atong mga pangandoy. Nya unsa may atong buhaton, lipayon nato ang Ginoo kanunay, atong lipayon ang atong isig katao o labaw sa tanan, luwason nato ang atong kalag. Ato na rong tawgon ang atong maghatag og kalipay sa nato katong nangalipay sa ilang gratitude o sa ilang petitions. Nung na nagpalit og mga bula. So ato na nang hinumduman, ngay nag-abot ninyo dinhi, malitem og bula, dili na kinahanglan mag-check-check pa mo ang inyong petitions o gratitude, dihalas inyong kasing-kasing, o niya kuha mo og bula, hugsad mo sa inyong love offering para sa inyong pasalamat. Sige, nganta na ta choir, sugda na nato ang atong paglinya. Salamat. Ato nang hangyoon ang mga may offer, manindog ta para sa blessing. Apil sa dani ang atong ikhak offerers. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak, nga malipayon og mapasalamaton, nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad og kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2024 og sa ilang mga petitions o gratitudes karong adlaw nga ilang gihalad kanimo. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon o sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, amahan namo. Matumani mo pagbuot, ini sa yuta, sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Ngayon napasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa pagsulay. Ngayon alwas sa kami sa dautan. Himaya Sa
sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Berhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, ugma na sad pohon. Kada adlaw, naagitay angayng pasalamatan, naasa tay angayng iampo. So, salamat kayo sa namalit natog mga slots. Osbonako, ang atong SBF DAG, 500 pesos. Atong lipayo ng atong mga contractors. Ito na ning hotdog palit. Ang atong SNHG, tag 100 pesos. Ang atong lugaw, 3,500 pesos. Niya ang inyong edad ko, halad ko, padayon natong dawaton, kamo dinhi og sa atong online parishioners. Kung gusto mong muhalad sa inyong edad, ana ipadala lang na nitong mga envelope nas gawas, nasa opisina, niya sa mga online parishioners, i-text lang anhin nato og ipadala ang inyong halad sa inyong paagi sa pagpadala online. Ang ato sa daing pista sa parokya, tuig 2025, Mayo 3, unang Sabado sa Mayo, kay ang atong gitarget mauman ang Easter Sunday. So ang atong Easter Sunday sa sunod tuig 2025, Abril 20. So Abril 24, Huwebes, magsugod tas atong nobinaryo, nya mo pista ta sa Mayo 3. Muna na atong regular na pista din sa atong parokya. The second Saturday of Easter. Nya, padayon sa mo sunod sa atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod. 211,000 na ni atong subscribers. Nya, pinaagi sa inyong pagsigig like, view, share, o subscribe. Maka-income sa tagamay para sa atong charitable expenses. Niya, ang ato sang Facebook page sa atong parokya mao ang San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Padayon sad mo og follow. Nya likay ang mga scammers pinaagi sa pagsunod gyud sa atong mga official information nga atong i-flash dinhi sa online mass panahon sa offertory song o sa final song. Nya ang ato sa dihang mga sisters nas gawas, Immaculate Heart Missionaries nga sisters na maligya sila religious articles para na itabang iatiman sa ilang mga gisagop nga mga abused persons, labi na abused women and children nga ilang giatiman karon. So suportahan nato sila pinaagis pagpamalit sad sa ilang mga articles. Nya ang ato mga garbage, proper disposal lang ha sa ato mga garbage, ang inyong mga kinan-an sa lugaw, ayaw ilabay-labay bisan asa. Hinumduman nato kanunay ang ato dinhing prinsipyo sa atong palibot o sa atong mga facilities kanang Cebu. Unsa toy meaning sa C? Clean. Ang E, economizing. Ang B, beautiful. Ang U, useful. Balik ako no B, Cebu. Clean, economizing, beautiful, and useful. Amo na siya. Sige, manindog na ta, mga taga Cebu. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.